Good morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Good morning sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Ang Lapasan Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro, og Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga po. Ani na sabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibuok kalibutan. Magandang umaga po, mga ka-Siargao. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing, mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga viewers o mga commenters o mga reactors karon. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Happy viewing po. Good morning, Kuya G, salan sa mga taga-Siargao. Paki-greet sab ko kan Kuya Carl, salan kan CJ, gikan na kan Charles Kyle Mantilla. Salamat, Charles Kyle. Good morning, magandang umaga. Maayong buntag, sir. Good morning, maayong buntag, Union. Gikan na kang Ma'am Nalin Bilad. Salamat, Ma'am Nalin. Good morning. Good morning, Kuya Gis. Og sa Mayor sa San Benito. Good morning. Gikan na kang Ma'am Maxima Estan. Good morning kang Mayor Gina Minil. Salamat, magandang umaga. Good morning po. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Good morning po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga silingan nga mga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Islands. Mayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga og uban pang rehiyon nga maabot ning atong live stream karon, mga ka-Siargao. Maayong buntag, Kuya G, gikan na kang Mami Pimi Lugagay. Maayong hapon og maayong gabi ini mo din ha, Mami Pimi Lugagay. Ilabi na din na sa Aruba. Good morning po, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Dili na ta maglangan, mga ka-Siargao. Atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Pinaagi na, mga ka-Siargao, sa atong weather specialist karon, mga ka-Siargao, gikan na sa DOST Pag-asa, Benison Estareja. Yung nakikita po ninyo sa inyong screen, ito yung tinatawag natin na Tropical Cyclone Climatology for the month of January. Ibig sabihin po niyan, yung nakikita nyong maninipis na linya, ito yung tinatawag natin na track o yung mga dinaanan ng mga bagyo tuwing buwan po ng Enero. At ito namang makakapal na linya, ito yung tinatawag natin na average tracks. Base po dito sa ating imahe, halos kalahati dun sa mga tropical cyclones na pumapasok ng ating area of responsibility tuwing January ay naglalandfall. Karamihan dun sa mga naglalandfall po ay dito sa may parting Bicol Region, Eastern Visayas, and even Caraga Region. So mababa pa rin, halos katulad itong buwan ng December. At for this year po, 2021 of January, asahan natin 0 or 1 ang bagyo natin. So posibleng wala tayong bagyo for January, posibleng hanggang isa, at papangalanan po natin ito na Auring. For the next 24 hours, umiiral pa rin naman po yung dalawa nating weather systems, ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ dito sa Mindanao, habang sa Northern and Central Luzon ay meron pa rin tayong epekto ng Northeast Monsoon or amihan. Dito sa ating latest satellite animation, wala naman tayong nakikita na anumang weather disturbance, at ibig sabihin yan for this week po, mababa yung tsansa na magkaroon tayo ng bagyo. So that's good news. But for the coming hours, asahan pa rin natin medyo maulan dito sa may parting Southern Palawan as well as Eastern Mindanao. Dahil po yan sa Intertropical Convergence Zone, may mga light rains naman dito sa eastern part of Northern and Central Luzon. Tulad nga na nasabi natin kanina, Caraga Region and Davao Region, may kalat-kalat na ulan and thunderstorms dahil sa ITCZ. So posible po ang mga pagbaha or landslides. Asahan natin ang maulap na kalangitan at mahihinang ulan pa rin sa Cagayan Valley, Cordillera, Aurora, and Northern Quezon. Dito sa natitirang bahagi po ng Central Luzon, Metro Manila, buong Ilocos Region, and rest of Calabarzon, partly cloudy to cloudy skies pa rin. May mga pag-ulan po pero ito hindi tuloy-tuloy at hindi naman kalakasan.
at dahil po yan sa amihan. At sa natitirang bahagi po ng bansa, particularly itong majority of Mimaropa, Bicol Region and Visayas, partly cloudy to cloudy skies tayo overnight, may chance rin po ng mga thunderstorms na nagtatagal lamang ng 1 hanggang 2 oras. Bukas, asahan pa rin ang epekto ng Intertropical Convergence Zone sa may Caraga Region at sa Davao Region. At hindi ganun kataasan po yung temperatura doon dahil sa makulimlim at maulan na panahon. Sa natitirang bahagi po ng Mindanao and the whole of Visayas, fair weather conditions sa umaga, nasasabayan naman ng cloudy skies po pagsapit ng hapon. May mga chance rin ng mga thunderstorms, lalo na sa may central portion of Mindanao. Eastern Visayas, mataas din po ang tsansa ng mga ulan pagsapit ng hapon, as well as Bohol and Cebu provinces. Mao to mga kasyargaw, ang atong latest update sa kahimtang sa panahon gikan na mismo kang Benison Estareja, ang weather specialist karon sa DOST Pag-asa. Makulimlim gihapon mga kasyargaw ang atong panahon karon ug adunay mga pag-ulan mga kasyargaw tungod na sa Intertropical Convergence Zone nga nasinatin nato din na sa Mindanao. Dili ta maglangan mga kasyargaw ang pinakaunang bahin sa mga balita karon buntaga. Atong pagasayron ang police report nga usa ka police officer nadakpan sa paglapas sa Presidential Decree 1602. Atong paminawon mga kasyargaw, ang report gikan na kang kasyargaw Mark James Lisondra. Good morning kanimo dinha Mark. Yes, marada na buntag ang kurman o sa atong mga suking viewers kuman, mga kasyargaw. Report na gikan sa buhatan sa kapulisan nga nadakpan sa mga pinugyanan sa kapulisan ang isa ka police officer kagahapong adlaw kini human nakalapas sa Presidential Decree 1602 kon illegal gambling didto na sa may Puro Kalipayan, Barangay Washington, Siyudad ng Surigao sa alas 6 ang takna sa gabi. Nakilayan kini nga suspect nga si Police Senior Master Sergeant Edmond Pontimayor Argente, 43 anyos layaki ninyo, membro sa Philippine National Police, kinsa residente sa naisdutang lugar. Base sa investigasyon ni Police Senior Master Sergeant Era Campilos Naseran, nga isa ka concerned citizen ang misumbong ngadto na sa City PNP nga may nagpinustahay sa pagduwa ng bilyard. Dali kini girespondihan sa mga tinugyan sa kapulisan ug nagpositibo ang maong sumbong. Human na matikdan ang presensya sa kapulisan, ang dali nakasibat ang mipartisipar sa illegal na pinustahay apan ang nesgutang suspect ang nadakpan. Tag-umpiskar ang duha ka buok billiard sticks, mga bola sa billiard, bet money sa kantidad 1,000 ka pesos sa nagkalalang denominasyon sa non-triangle ball sitter. Sa pagkakuman kini nga suspect, lakip na ang mga ebidensya and down sa kustudiya sa Surigao City Police Station ug magatubang sa kasong paglapas sa Presidential Decree 1602, Article 151 kung disobedience in a person in authority sa Executive Order Number 69 in relation to Republic Act 11332 ang maong suspect. Mark James Lisondra, Siargao, TV News. Daghang salamat kanimo Mark sa imong report. Ang atong bag-ong reporter karon, ang correspondent karon sa police report. Daghang salamat Mark sa imong report karon. Mao kato ang report nato mga kasyargaw gikan na sa atong kasyargaw Mark James Lisondra, ang atong correspondent sa mga police reports karon. Daghang salamat ay usapan naman ka pulis mga kasyargaw. Apan dakpan kini tungod na sa pagpahigayon sa illegal gambling. Policeman tana tigpatuman sa mga balaod. Mao to ang latest update sa kwerpo sa kapulisan ng mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, boss o business one-stop shop mga kasyargaw gipahigayon sa Socorro.
Nagpahigayon na og business one-stop shop ang munisipalidad sa Socorro sugod pa niadtong January 4, 2020 og kini nahuman o mahuman sa January 20, 2021. Sumala pa nga ang prioridad sa maong one-stop shop mao ang mga tourism accommodation establishments ingon nga required nga makakuha og mga accreditations ilalom sa balaod. Sa mga adunay mga pangutana mahitungod na sa maong boss o business one-stop shop, pwedeng pangutanon si Miss Alia Aymerin Lubapis, ang boss tourism in charge alang na sa PICAO application. Masaligon karon ang LGU Socorro nga ang first quarter sa tuig 2021 ang mamahimong reviving period sa local tourism industry. Samtang mga kasyargaw, gikabutyag nga kun ang mga kliyente o ang mga establishmento o ang mga magparehistro mga kasyargaw mula pas mga kasyargaw o dili na maka-apply sa tukmang mga adlaw, aduna na kini mga surcharge o penalties. Ampo lamang ta mga kasyargaw nga mamaayo na ang tanan ilabi na karong tuig 2021. Mga latest updates dito na sa munisipalidad sa Socorro. Samtang mga kasyargaw, LTOPF o Firearms Registration Caravan ipahigayon din na sa Isla Siargao. Ipahigayon mga kasyargaw sa Surigao del Norte Police Provincial Office ang license to own and possess firearm o firearm registration caravan diri na sa atong munisipalidad sa Dapa. Karong umaabot January 15 to January 16, 2021. Maong gipanawagan karon sa atong mga kapulisan ang tanang licensed gun holders nga magparehistro og ang mga gustong magparehistro usab o ang mga gusto nga mag-renew ato lamang kamo sa Dapa Municipal Police Station sa maong panahuna mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw dito na sa kapulisan ilabi na sa provincial police office nato karon mga kasyargaw. Adunay ipahigayon nga registration sa registration caravan para na sa pagparehistro sa mga firearms o ang license to own and possess firearms mga kasyargaw. Mga latest updates din hina sa ating munisipalidad sa Dapa. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, magandang umaga mga kasyargaw. Happy viewing po, ilabi na sa atong mga viewers karon. Happy viewing kaninyong tanan mga kasyargaw, ilabi na sa atong mga viewers karon. Salamat sa inyong pagtutok din na sa atong programa Siargao TV News para na sa atong mga latest updates, latest na mga balita. Salamat! Good morning po sa ako Papa Efren, Junjun, Nicole, Mitzi og MC didon sa Surigao City. Gikan na kang Maricel Linaak Ravilo. Salamat po, magandang umaga. Good morning. Good morning Kuya G. Salamat, makauli na kami. Yes, salamat kang Auntie Pearl Ra. Salamat po, magandang umaga. Good morning po Kuya G. Gikan na kang Swali. Salamat, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Blessed morning Kuya G. Gikan na kang Mark Samarista Pernia Resenti. Salamat, good morning. Good morning Kuya G. Happy trekking sa aking families. Condolon family diyan sa barangay 6 Dapa. Auga sayo din Kuya G. Happy trekking. Salamat po. Salamat gikan na kan Jay Herarka. Salamat Jay. Salamat, magandang umaga. Good morning po. Good morning Kuya G. Shoutout ko sa Iduria family o sa akong self. Heartbroken karon Kuya G. Salamat Kuya G. God bless. Gikan na sa Lagindingan, Misamis Oriental. Di ay ko Kuya G. Gikan na kang Bebe Angel Iduria. Salamat, magandang umaga. Good morning. Good morning Kuya G. Pa shoutout sa tanang 4-piece sa Siargao. Mabuhay. Gikan na kan Che Gabutero. Salamat Che. Magandang umaga. Good morning. Good morning Kuya G from JB Bake Shop Dapa. Gikan na kang Renilyn Tormento. Good morning Ma'am Renilyn. Happy viewing. Og sa mga taga JB Bake Shop, nami ang ilang pandina. Salamat. Magandang umaga. Good morning kaninyong tanan.
Samtang sa laing bahin, libreng sakay gihimo sa San Isidro Municipal Police Station. Gipahigayon sa kapulisan sa San Isidro mga kasyargaw, ilabi na ni Police Corporal Heber Edilio Jr. o Police Corporal Jonas C. Aracaya ang libreng sakay sa mga residente sa barangay Del Pilar nga nakitaan niini nga naghulat nga makasakay paingon sa barangay Del Carmen, San Isidro o ang poblasyon na barangay niini. Kini nga pagtabang usa sa mga paagi sa atong kapulisan mga kasyargaw, o ilabi na sa uban mga kasyargaw panahon sa panginahanglanon mga kasyargaw, ilabi na karon nga anaa kita sa pandemya o sa pandemic mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga, mga latest updates dito na sa San Isidro. Good morning! Kung gikan tandag to Siargao, Kuya G, dili na ba kinahanglan og rapid test? Atong pagasayro na mga Siargao karon, mga balita. Ang atong balita karon, travel to Siargao, dili na kinahanglan og antigen test result. Mi pakanaog karon ang probinsya Surigao del Norte og bag-ong Memorandum Order number 21-002 o ang pagwagtang na karon sa negative antigen result nga requirements kung mubiyahe diri na sa isla sa Siargao. Sumala pa nga pwede nang musulod sa isla sa Siargao, ilabi na sa mga ports sa Dapa, Del Carmen, San Benito, Santa Monica, Socorro o mga seaports kung kamo residente sa Surigao del Norte o Surigao non kamo. Apan kinahanglan magpakita gyapon og Surigao del Norte e-health pass, valid identification, proof of residency nga taga Surigao del Norte gayud kamo sama sa ID, barangay certification, mayor certification o mga dokumento nga nagpamatuod nga residente kamo sa Surigao o ang mga requirements nga kinahanglan sa mga munisipyo diri na sa Siargao. Samtang ang mga dili taga Surigao del Norte o outside Surigao del Norte nga muanhi sa Siargao o mga turista usab magpabilin ang requirements nga negative result sa antigen o RT-PCR test o mga similar requirements. Kini nga memorandum mga kasyargao o memorandum order epektibo sugod pa kagahapong adlaw mga kasyargao. Mga latest updates, good news kini mga kasyargao sa mga Surigao North. Kay pwede na tayong makabiyahe, pwede na kamo makabiyahe paingon diri sa Siargao mga kasyargao na wala na antigen testing requirements mga kasyargao. Sa pangutana ni Ma'am Jovi del Puerto Cabañeros nga kung gikan tandag to Siargao, Kuya G, dili na ba kinahanglan og rapid test? Kinahanglan po, ilabi na kung outside Surigao del Norte po ang inyong location o nagpuyo kamo outside Surigao del Norte, kinahanglan ninyo ng antigen test result. Pero kung kamo nagpuyo sa Surigao del Norte, sa Surigao City o sa laing bahin sa mga munisipalidad sakop sa Surigao, mga kasyargao, kinahanglan lamang ninyo na pamatud-an nga nagpuyo gayud kamo o residente kamo sa Surigao del Norte o dili na kamo kinahanglan pa o mga antigen test. Kay iwala naman kini base na sa memorandum order karon kay pagawas sa atong probinsya Surigao del Norte. Hi, salamat. Gikan na kang Jennifer Sinday Nonoy. Salamat, Jennifer Sinday Nonoy. Salamat. Good morning, magandang umaga. Good morning, Kuya G, and to all Surigao noon, Pakibati Bolido and Larase family of Higakit and Claver from Lancaster, Philippines. Keep safe kaninyong tanan. Salamat, magandang umaga po. Good morning.
Samtang mga kasyargaw, sa laing bahin sa mga balita, unsaon pag-avail sa RT-PCR test sa Surigao Molecular Lab gihanyag. Nagpagawas karon mga kasyargaw ang Red Cross Surigao del Norte chapter kung unsaon pag-avail sa RT-PCR test sa molecular laboratory diri na sa atong probinsya Surigao del Norte. Sa gustong magpa-RT-PCR, makikoordinate lamang kamo sa inyong local city municipal health office, mag-secure og written approval o sa test o sa doctor's request nimo. Magbayad dayon para na sa testing fee pinaagi na sa Metrobank o para sa transportation ngadto na sa BDO account. I-send dayon mga kasyargaw ang inyong endorsement letter sa doctor's request o ang kopya sa deposit slip sa email sa Red Cross nga surigao.norte@redcross.org.ph og ang ibutang nga subject mao ang imong pangalan og reference number. Samtang ang ikaupat nga step niini mga kasyargaw ang pag-finalize sa schedule sa imong swab test. Samtang nasayran mga kasyargaw nga ang bayad sa RT-PCR nagkantidad sa 3,300 pesos kung kamo LGU mga kasyargaw o tao kamo sa LGU. Samtang 3,800 pesos kung kamo mga kasyargaw, pribadong individual o mga government agencies mga kasyargaw. Mga ng latest updates dito na sa molecular laboratory, ilabi na sa pagpahigayon sa swab testing mga kasyargaw. Good morning, magandang umaga po. Pwede na ba ang ID na taga Siargao Gayod? Yes po, pwede ra ang ID. Proof of residency ninyo mga kasyargao. Kinahanglan validated kini mga kasyargao para na dili ka mo magka-problema. Kinahanglan valid, validated o latest mga kasyargao na ID ninyo kung asa man kamo galing o kung unsa ang ID nga inyong gigamit karon. Good morning Kuya G, gikan na kang Ronnie Borja, salamat po. Good morning, greet ko happy birthday sa Hepe, sa BFP General Luna Fire Station, si SFO2 Rogelio D. Logroño Jr. Salamat. Mga taga BFP General Luna, ilabi na kan Sir Rogelio D. Logroño Jr. Happy birthday po, gikan na kang Ranelio Jr. Conversion Villar. Salamat po, magandang umaga. Happy birthday po. Kung muadto Manila ang antigen pabagi hapon o kung mubalik, gikan na kang Ma'am Miles Vito. Ma'am, naapoy kaugalingon protocols ang Metro Manila. Moraga dili antigen ang ilang kinahanglan, RT-PCR man. Apan pagasayra lamang kung unsay ilang mga requirements kaya naamay nagkadaiyang requirements ilabi na sa mga munisipalidad, probinsya o mga cities mga kasyargao. Good morning Kuya G, gikan na kang Rems Fajardo Soriano. Magandang umaga po. Good morning, happy viewing. Salamat ka radyo sir sa update. Pwede na ako makaanha Surigao. Gikan na kang J.R. Olivar. Salamat, magandang umaga. Pakibati sa taga Pilaes o greeting sa birthday kay Algin Nonoy og Ronald King Sinday, Ivan Bersabal, King and Highness og kay Daking Bakay po. Salamat Kuya G, God bless to you. Gikan na kang Jennifer Sinday Nonoy, salamat po, magandang umaga. Voters ID, gikan na kang Frankie Congreso Pitalio. Yes po, pwede po ang Voters ID. Rems Pardo Soriano, greet ko, belated happy birthday. Clifford Escopete, salamat po, magandang umaga. Good morning. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyargao, ang atong COVID-19 update sa Caraga Region atong pagasayron. As of January 4, 2021, we have 72 new confirmed positive COVID-19 cases. For area of distribution, 47 cases from Agusan del Sur, from municipalities of Prosperidad, 35, San Francisco, 9, Bunawan, 1, Santa Josefa, 1, Trento, 1 case from Poblacion, Bayugan City, 10 cases from Surigao del Sur, from municipalities of Carmen, 3, Carrascal,
3. Tago 2. Lianga 1. Madrid 1. 5 cases from Tandag City from Barangays Telaje 4. San Agustin Sur 1. 9 cases from Butuan City, with 2 cases each from Barangays Bangkasi, Basag, and Dagohoy, and 1 case each from Barangays Bonbon, Libertad, and Sumilihon. For classification of cases, we have recorded 62 local transmission cases, 4 cases with no travel history to an area with local transmission, and 6 cases with travel history to an area with local transmission. For status of condition, 50 cases are asymptomatic, 19 have mild, and 3 severe. For status of management, 70 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of January 4, 2021, we have recorded 4 COVID-19 related deaths. Our first case is a 54-year-old male from Bayugan City, hypertensive, diabetic, with heart enlargement, rushed to the hospital for shortness of breath on December 31, 2020, but died on January 1, 2021. Our second case is a 64-year-old female from Santa Josefa, Agusan del Sur, with stomach problem, onset of cough, and shortness of breath on December 30, 2020, rushed to the hospital on January 2, 2021, but was declared dead on arrival. Our third case is an 81-year-old female from Tandag City with no known comorbidity, admitted for cough and difficulty in breathing on December 17, 2020. However, due to complications, the patient died on January 1, 2021. The fourth case is a 44-year-old female from San Francisco, Agusan del Sur, with no known comorbidity, admitted for difficulty in breathing on December 29, 2020. However, due to complications, the patient died on January 3, 2021. As of January 4, 2021, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have recorded a total of 4,826 confirmed cases, 461 active cases, 4,148 recoveries, and 217 deaths. Mao na mga kasyargaw ang atong latest update sa Caraga Region. Ilabi na mga kasyargaw ang COVID-19 updates sa atong Caraga Region. Ato na say nadugang namatay o mikabat sa 72 kabuok mga kasyargaw ang bag-ong COVID-19 cases sa Caraga Region. Ingat po kitang tanan mga kasyargaw. Salamat Kuya G, gigan na kan Jennifer Sinday Nonoy. Mayong buntag Sir G, happy watching from Metro Manila. Thank you Sir G, God bless. Gigan na kang Randy Artaga Santiago. Good morning po, magandang umaga. Morning Kuya G, gigan na kang Sir Smiley Espaldon. Salamat, magandang umaga sa imo. Sir Smiley, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita nato karon mga kasyargaw. Propose nga mandatory quarantine sa mga OFWs giusa-usa sa testing czar karon. Giusa-usa karon ni National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer og Testing Czar Secretary Vince Dizon nga ang mga propose sa mandatory o ang proseso sa mandatory mga kasyargaw nga pag-quarantine alang na sa mga OFWs o mga overseas Filipinos nga gustong muuli sa Pilipinas, gihanyag niya karon mga kasyargaw. Sa pagkakaron adunay 120 ka mga hotel ang gihimong quarantine facilities nga accredited sa Bureau of Quarantine. Kundiin walay bayad o gastuhon mga kasyargaw ang mga OFWs. Ang pamahayag karon ni Czar o Testing Czar Vince Dizon. Unang-una po, no, kapag ang ating mga kababayan ay pauwi, ini-encourage na natin sila na mag-pre-book kung gusto nilang mag-pre-book na ng hotel. Pagdating po nila sa Pilipinas, sila po ay automatically isa-swab test sa airport upon entry. Yung pong mga specimen nila ay dadalhin po sa ating mga laboratorio at itetest. Ngayon po, on average, 24 hours, sometimes even less na lang po ang turnaround time natin for test results. Pagdating po nila, tatanungin po sila ng ating one-stop shop sa mga airports natin kung sila ay meron ng hotel. Kung sila po ay wala, papipiliin po sila kung gusto nila yung libreng hotel. May i-assign po na hotel sa kanila base sa mga hotels na nakuha na ng ating gobyerno para sa mga ating returning Filipinos at OFWs. Yun po ay libre. Pero kung gusto po nila ng mas magandang accommodation, kailangan po silang pumili sa list of accredited hotels ng ating Bureau of Quarantine.
at dun po sila kailangan magbayad ng buo. Para po sa transportation, hindi po sila pwedeng pumunta on their own. Either magpo-provide po ng transportation ang ating authority sa airport, or kung sila po ay pre-booked at merong na-arrange sa kanila, papayagan naman po silang gumamit ng hotel-provided shuttle. Okay na mga kasyarga, ang atong latest update, labi na sa mga OFWs nga gustong muuli sa Pilipinas, mga kasyargaw. Hinahanglan lamang ninyo na makikoordinate mga kasyargaw sa atong gobyerno para mahatag kaninyo ng libre ang mga swab test o mga uban pang mga kinahanglanon para na kamo makauli din sa nasod Pilipinas, ilabi na sa quarantine period na ipahigayon kaninyo mga kasyargaw. Good morning Kuya G, salamat sa update. Pwede na ko makaanha Surigao unsa may kinahanglanon na ipakita. Ang kinahanglanon lamang mga kasyargaw, ang inyong Surigao del Norte e-health pass mga kasyargaw, ang valid ID mga kasyargaw, o ang proof of residency ninyo mga kasyargaw nga nagpuyo gayud kamo sa probinsya Surigao del Norte, sa Siargao kung nagpuyo kamo, o sa mga munisipalidad sa Surigao del Norte mga kasyargaw. Ug ang requirements usab sa mga munisipalidad din hina sa Siargao. Mao kana ang inyong ipakita lamang, pwede na kamo makaanhi sa Siargao. Salamat sa pangutana gikan na kang Jesus Ravelo. Salamat po, magandang umaga. Good morning kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat. Samtang ang atong horoscope karong buntaga mga kasyargaw, sa Aries, favorable ang family talk. Paghimo og family budget karon mga kasyargaw. Lucky numbers 12, 34, 48, 52. Lucky color dollar green. Samtang sa Taurus, mag-orasyon meditation aron maklear ka karon mga kasyargaw. Lucky numbers 52, 13, 19, 40. Lucky color caramel brown. Samtang sa Gemini, dunay extra responsibilities ang bag-ong assignment kanimo. Lucky numbers 43, 16, 23, 52. Lucky color hot pink. Samtang sa Cancer, enjoy ka sa family bonding karon. Lucky numbers 42, 20, 34, 55. Lucky color lavender. Ako na ang upat asa nato mga kasyargaw nga horoscope karong buntaga. Giya lamang kini mga kasyargaw para sa pagkabot nato sa success. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, prioridad sa paghatag sa bakuna giklaro karon sa Malacañang. Giklaro karon ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga walay na bag-o sa listahan sa atong gobyerno sa mahatagan sa prioridad sa bakuna kontra COVID-19 vaccine o COVID-19 mga kasyargaw. Ang pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque atong pagasayron. Because the vaccine used on the PSG was not paid for by using public coffers. If public coffers are used, then the priority, as we have spelled out, will be implemented. First priority will be medical frontliners. So nothing has changed. The list priorities remain, but I add that the men in uniform from the police and the armed forces also form part of the first list of priorities. Kana nga pamahayag karon ni Presidential Spokesperson Harry Roque, atol kana mga kasyargaw sa pangutana kaniya nga nabag-ubagayod ang listahan sa mga prioridad mga kasyargaw sa paghatag og bakuna. Og sumala pa kaniya kang Presidential Spokesperson Harry Roque nga walay nabag-o niini mga kasyargaw. Prioridad gihapon ang medical frontliners o mga kapolisan o kasundaluhan mga kasyargaw. O sunod ni ini ang katawhang Pilipino na mga kasyargaw. Mga latest updates karon dito na sa kauluhan mga kasyargaw. Samtang ang atong dugang na horoscope ay
ayaw pa sobra sa extravagances karon. Lucky numbers 54, 57, 36, 15. Lucky color blue haze. Samtang sa Virgo, dunay joke nga mohatag og bad mood sa imo. Lucky numbers 32, 16, 44, 52. Lucky color royal purple. Samtang sa Libra, ma-experience nimo ang serendipity. Lucky numbers 28, 49, 40, 52. Lucky color vermilion red. Samtang sa Scorpio, badlungon ang imong mga kauban karon. Lucky numbers 48, 24, 18, 42. Lucky color lilac violet. Mao na laing upat nato nga horoscope mga kasyargaw. Napailaing upat sa mga musunod nga programa o musunod na mga minuto. Dini na sa itong programa Siargao TV News. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, ALS program sa mga out of school children nga adunay special cases gitukod na. Gipirmahan na ni Pangulong Duterte karon ingon nga balaod ang Republic Act number 11510 nga magtukod o magmugna o mag-establish sa Alternative Learning System o ALS alang na sa mga out of school children in special cases sama sa mga wala na enroll nga mga elementary o secondary schools tungod na sa economic, geographic, political o cultural factors, lakip ang social o physical barriers karon. Lakip usab ang mga adunay disabilities, IPs, children o IPs o children in conflict with the law o ubang marginalized sectors mga kasyargaw. Good morning. Mao kana mga kasyargaw ang latest updates dito na sa kauluhan usab. Congratulations mga kasyargaw, ilabi na sa atong mga elementary o mga high school students na wala naka-eskwela o ang mga sumala pa mga special cases nato na mga estudyante mga kasyargaw. Mga latest updates kaninyo mga kasyargaw sa ALS program nga gipirmahan karon ni Pangulong Duterte. Samtang sa laing bahin sa atong horoscope. Sa Sagittarius, dunay good news ang imong FB karon. Lucky numbers 50, 48, 30, 39. Lucky color bottle green. Samtang sa Capricorn, mahumandayon ang imong work karon. Lucky numbers 47, 52, 40, 46. Lucky color purple. Samtang sa Aquarius, delightful ang imong romantic expression karon. Ayaw paglali sa traffic officers mga kasyargaw. Lucky numbers 32, 30, 49, 54. Lucky color honey yellow. Samtang sa Pisces, maghimo og handurawan aron dunay guide sa life goals. Good day karon aron himuon ang mga creative project nimo. Magpa-aura cleansing aron mawala ang sumpa sa love life. Lucky numbers 55, 18, 26, 42. Lucky color crimson red. Mao kana mga kasyargaw ang atong mga horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang mga kasyargaw sa pagkabot nato sa success. Salamat, magandang umaga. Good morning po kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, sa laing bahin sa mga balita karon, usa sa suspect sa pagkamatay ni Christine Dacera may hatag pamahayag. Nagsalita na karon ang usa sa mga suspect sa pagkamatay sa flight attendant nga si Christine Angelica Dacera. Sa usa ka pamahayag, giinsister ni Gregorio Angelo Rafael de Guzman nga walay kamatuoran ang mga aligasyon nga gitudlo kanila nga giingong gi-rape nila ang biktima. Giingon ni Guzman nga wala niya gibayaan o gipasagdan si Dacera human nga makaplagan kini nga wala nay buot o wala nay kinabuhi o gi-revive nila kini pinaagi na sa CPR. Dugang pa niini nga nailalamang nila si Dacera pinaagi na sa mga flight attendants usab nga kaila ni Dacera. Samtang mga kasyargaw,
may apila sa publiko ang singer na si Claire de la Fuente, ang inahan ni Di Guzman, nga nagtuo kini nga inosente ang iyang anak o mamahimong patas unta ang publiko sa paghusga sa gipaingnan karon sa investigasyon batok na sa mga sospechado. Mga na latest updates mga kasyargaw, dito na sa nagtrending karon nga flight attendants nga gi-rape with murder mga kasyargaw dito na sa usa ka hotel sa Makati panahon sa pagsaulog sa bag-ong tuig mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Tanong ko lang kung mag-quarantine ba kami galing Manila to Siargao. Salamat sa info. Gikan na kang Ma'am Editha, Komandante Francisco. Sumala pa sa executive orders mga kasyargaw, nga kung gikan ka mo sa laing bahin sa Pilipinas o adunay local transmission ni ini mga kasyargaw o adunay mga kaso sa local transmission, pag muani ka mo sa Surigao del Norte, posible ka mong ma-quarantine. Magdepende mga kasyargaw sa munisipalidad nga inyong adtuan o pagabalikan mga kasyargaw. Magdepende sa municipal health officer, city health officers o guban pa provincial health officers mga kasyargaw. Magdepende kini. Apan ang for sure ana mga kasyargaw i-quarantine kamo kay gikan man kamo sa lugar kung diin adunay local transmission o outside Surigao del Norte kamo. Kuya G, maayong buntag sa imo o sa mga igsuon, mga friends ko sa taga GL. Morning sa inyo, stay safe. Gikan na kang Sel Dwayne Alciso Rabuya. Salamat Sel Dwayne. Magandang umaga Kuya G, gikan na kang Shy Rams. Good morning kanimo Shy. O sa tanang taga Magallanes Claver. Salamat po, magandang umaga. Maraming salamat Kuya G, God bless. Salamat sa Ma'am Edita, ilabi na sa imong pangutana. Salamat, magandang umaga, good morning. O sa pagtutok dinhi sa atong programa Siargao TV News. Salamat po, magandang umaga. Samtang mga kasyargaw, ang atong COVID-19 update sa Tibok Nasod Pilipinas. Ang Department of Health, mga kasyargaw, nakatala og confirmed case o bag-ong confirmed case nga 937 o 937 mga kasyargaw as of 4 p.m. January 5, 2021 o kagahapong adlaw, maong ana-ana sa kinatibuk-ang 479,693 ang kinatibuk-ang kaso sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas. Maong 21,997 ang active cases karon. Samtang ang nadugang nga naka-recover 114 kabuok o ang nadugang nga nangamatay 58 kabuok. Maong ang total nga naka-recover sa tibuok nasod 448,375 o 9,321 na ang mga nangamatay mga kasyargaw. Mga ng latest updates sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Salamat sa inyong pagtutok, ilabi na sa atong mga viewers, sa atong mga reactors, commenters. Salamat po, magandang umaga, good morning kaninyong tanan. Salamat. Sure jud na wala na swab test Kuya G. Antigen test lang po ang wala mga kasyargaw. Di ka na kang jet skitan. Antigen test ang giwala na sa pag sulod din na sa isla sa Siargao. Ang RT-PCR test mga kasyargaw na agyapon mga kasyargaw. Pero dili na requirements kung kamo residente sa Surigao del Norte, residente ka mo sa munisipyo sa Siargao, residente ka mo sa munisipyo sa mainland Surigao, dili na kinahanglan og antigen test. Apan kung kamo gikan gawa sa Surigao del Norte og turista kamo, kinahanglan gayud ninyo og RT-PCR test result mga kasyargao. Watching here in Cebu City, gikan na kang Rosalinda Penario Antop. Salamat po, magandang umaga, good morning kanimo din na Ma'am Rosalinda o sa mga taga Cebu City. Good morning kaninyong tanan. Good morning, Jet Skitan. Salamat, magandang umaga sa imong pangutana. Salamat, magandang umaga po.
Kung taga Surigao ka o naa ka sa laing lugar, mga kasyargaw, ang pangutana, kinahanglan lamang ninyo ang proof of residency. Watching here in Lapu-Lapu City, Cebu, gikan na kang Rosalinda Penario Antop. Salamat. Jets Kitan, salamat usab. Good morning, magandang umaga. Dinhi na lamang kukutob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dinhi na sa itong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Kini ang inyong nag-alagad sa live stream karon. Kuya G, muingon kaninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamon. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Happy New Year po. Good morning kaninyong tanan. Salamat.